What's up mga ka-funny? For today's topic, basaw ni Madam Venez. Madam Venez, unsay atong topic karong adlaw? Ang atong topic karong adlaw gikan kini ni Bulaanong si Aw. Ang iyang pangutana, unsaon naho kanang ako'y gagukod ba? Unja, mura na si Jag, nagisabay-sabay naho. Aw, mopahuway ko ka doon? Aron sad ka na nagasabay-sabay si Muha, mopahuway sa nagsabay-sabay ni mo. Kay dili man na mahunong og sabay-sabay nimo og dili ka mahunong sa pagukod. Mo nang hunong na lang sa pagukod doon. Simple predicate ra kay na. Kay ug mopadayon ka sa pagukod niya, mopadayon sad na siya sa pagsabay-sabay si Muha. Ang ending ana, kamong duha ang hangakon. Dili ba, Madam Venez? Ay ambot.